Higalag mga pinangga kong kaigsuon doon natay pangutana diri sa tungkol sa kaigsuon. Matod pa niya diri, Pastor, mayong gabi, mayong buntag pod, no? Basta kay mayong adlaw diha kanimo. Ako di ay si Morverick, ang saan pag-pronounce yung pangalan. Ako di ay si Morverick Celestial. Nagpuyo ako sa Purukto, Magsaysay, Kitaw-Taw, Bukidnon. Usa ako ka estudyante nga nag-eskwela ko sa Kitaw-Taw National High School. Pastor, bisan tuod usa ako ka Katoliko, pero gapaminaw gihapon ko sa imong programa sa tingog sa paglaom sa LCM-FM. Dili ni imong programa, atong programa. Dili ni akong programa, ato ning programa. Sa kabatuoran nga ato ning programa kini apil kag paminaw, so apil ka nini nga programa. That's why akong gibasa imuhang gipasibaw diri nga text tungod kay ato ning nga programa. O sumo na ko basa, Pastor, mayong gabi, ako ODI si Moverick Celestial. Nagpuyo ako sa Purukdos, Magsaysay, Kitaw-Taw, Bukidnon. Usa ko ka estudyante nga nag-eskwela ko sa Kitaw-Taw National High School. Pastor, bisan tuod usa ko ka Katoliko, pero nagpaminaw gihapon ko sa ako ng usbon atong programa sa tingog nga paglaom, tingog sa paglaom sa LCM-FM. Kuan man good, Pastor, bag-o pamangyud kong nagsunod sa pagpaminaw sa radyo ni adtong unang July last year, man siguro ata sa tuig 2024. Mga anak, grabe, believe jud ko sa imo, Pastor. Patay, ayaw sa ako pag-believe, brother. Sa kang Kristo ta mo believe. Okay, but anyway, masabtan ramang gihapon. Believe jud ko sa imo, Pastor, ang imong mga pulong maoy makapadasig ngadto sa mga tao nga gusto masayran ang kamatuoran. Wala gyud kay laing dala nga mga libro nga imong natun-an kundili ang Biblia ra gyud. Pastor, hinaot unta nga imo akong tabangan sa pagsabot ni anang bersikulo aning Juan kapitulo 14 bersikulo 6 nga nagkanayon, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ug ako ang kinabuhi. Karon, Pastor, unsa may buot pasabot ni anang giingon ni Hesus sa tulo ka klaseng butang nga iyang gisulti ngadto sa mga tinun-an, og midugang pagud siya nga nag-ingon, walay mo adto sa akong amahan kundili pinaagi kanako. Karon mauni ang akong pangutana, mao na ba kaha ang gipasabot sa umahabot nga paghukom or dili? Pastor, unta nga imo akong tabangan aron masabtan nako ang Juan 14 bersikulo 6. Una-una, kanang gihisgutan din ha mga higala sa Juan 14:6. Nagkanayon. Atong basahon, doon na kay balag kasulatan diha. Ablihi pod kauban kanako. Bisaya atong basahon. Og si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, og ang kamatuoran, og ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Sa ato paghisgutan dinhi mga kaigsuonan nga walay laing makaadto sa amahan kundili pinaagi kang Hesukristo. Si Kristo matud pa niya, ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Pag-ingon niya, I am the way, unsay iyang buot ipasabot? Pag-ingon nga I am the way, unsay iyang buot pasabot? Sa English Bible, sumala pa sa 1 Timoteo 2 bersikulo 5, for there is one God and one mediator between man and God, the man Christ Jesus. Walay usa lang ang Dios, ug usa lang pod ang tigpataliwala between God and man, nga mao si
Kristo nga tao. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Pila ka buok mediators? Isa ra ka buok. Ang tigpataliwala gikan kanimog ngadto sa Dios, isa lang ka buok, si Kristo lang. Manang wa siya magingog, we are the ways. Ang iyang sulti, ako mao ang dalan. Wala siya mayon, kami maong mga dalan. Usa lang ang dalan, paingon sa Dios, paingon sa Amahan. Mateo 26 versikulo 39. Matod pa, og sa nakalakaw siya sa unahan og jutay, siya mihapa og nagampo nga nag-ingon, amahan ko kon mahimo man, isaylo lang kanako kining kupa, ngani dili sumala sa akong pagbuot kon dili sa imo. Kanang kupa mga kaigsuonan nga iyang buot ipasabot, kupa sa kamatayon sa krus, kupa sa pagpalansa ngadto sa krus. Si Kristo hilabihan kaguol, nihapa siya sa amahan og nagampo nga amahan kung pwede lang, isaylo kanako kini nga klase sa kamatayon, kini nga klase sa pagantos aron sa pagluwas sa kinabuhi sa mga tao, kung pwede lang isaylo mo kinigikan kanako. Ang tubag sa amahan, no, there is only one way and you are the way. Daw ako mapamalandong mo na itubag samahan. Kaya nga no, gisaylo ba gikan kang Kristo ang kamatayon sa krus? Nakaiskapar ba si Kristo sa kamatayon sa krus? Wala. Matod pa ni Kristo, ang imong pagbuot may matuman, dili ang ako. Ang pagbuot samahan, there is only one way. There is only way. Ang imong kamatayon sa krus, you are the only way. Ikaw lang ang bugtong pamaagi nga ang mga tao maluwas. Mao na nga sa Buhat 14 bersikulo 12, matod pa, og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Walay laing pangalan. There is no any other name nga ang mga tao motuo og mamaluwas ang mga tao. The name of Jesus Christ. Pinaagi lang yun sa pangalan ni Jesus Christ. Sa ato pa, the way of salvation is through Jesus Christ. Ang dalan sa kaluwasan, walay lain, pinaagi lang yun ni Ginoong Hesukristo. Pag-ingon ni Kristo, I am the way, iyang gi-introduce, iyang kaugalingon nga ako ang dalan sa kaluwasan. Ako ang pamaagi aron masulbad ang kamatayon. Ang pagkamakasasala o ang kamatayon, masulbad, pinaagi kang Jesus Christ. That's why He said, I am the way. Ako mao ang dalan. Naa kang Kristo ang kasulbaran, naa kang Kristo ang pamaagi, aron kitang tanan makakabot sa kaluwasan. Pag-ingon ni Kristo, I am the truth. Unsa iyang buot ipasabot? Ako maong kamatuoran. Sumala pa sa Juan kapitulo 17, bersikulo 17, balaana sila, pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Nakita og nadungog nga matod pa ni Kristo, balaana sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pero nganong niangkon si Kristo nga ako mao ang kamatuoran? Niangkon siya nga ako mao ang kamatuoran, iya pong gideklarar nga ang pulong mao ang kamatuoran, nga mo'y magbalaan kanimog kanako. Sumala pa sa Juan kapitulo 1, bersikulo 1, 2 hangtod sa 14, og atong basahon. Masabtan nato gano nga si Kristo ni angkon siya ang kamatuoran, at the same time iyang gipaila-ila nga ang pulong mao ang kamatuoran. Subala sa maong mga bersikulo nagkanayon, sa sinugdan mauna ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya, og niadtong mga nangahimo na walay bisan usa
nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. Og ang kahayag nagadanag sa taliwala sa kangitngitan, og ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. Versikulo 6 hangtod sa 10. Dihay usa ka tawo nga ginganlan ni si Juan, nga pinadala gikan sa Dios, siya mianhi sa pagsaksi ug pagpanghimatuod may tungod sa kahayag aron ang tanan mutuo pinaagi kaniya. Kini siya dili mao ang kahayag, hinunua siya mianhi aron sa pagpanghimatuod may tungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag nga magaiwag sa matag usa ka tawo kini nagasingabot sa kalibutan, og siya mianhi sa kalibutan, og ang kalibutan himong pinaagi kaniya, ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. 11 hangtod sa 14. Siya nahiabot dinhi sa iyang kaugalingon, ngani ang iyang mga tao wala modawat kaniya. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kanila nga mga nangataw dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundili sa Dios. Og ang pulong nahimong tao og miipon kanato, mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran, og sa among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon nga sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Ato nakit-an dinhi nga sa sinugdanan, sa wala pa gyud ang tanan, naanay pulong ang naguna. Nabitay nag-angkon nga kuno unang ilang simbahan kaysa pulong. Kinsa may tay gatudlo ninyo ana oy? Mao ba nay opisyal nga doktrina sa inyong simbahan nga mas una ang simbahan kaysa pulong? Ang pulong nga maoy nag-compose, ang pulong nga maoy nag-consist, ang pulong nga maoy naakasulat sa balaang kasulatan. Una pa na sa tanang mga butang kay kana nahitabo ang pulong sukad pa sa wala pa ang tanan, anaa na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. Ang balaang kasulatan nga diin napuno sa pulong sa Dios, una pa na kay sa inyong simbahan. Ayaw mog tuo anang istorya sa mga CFD nga mas una daw ang Roman Catholic kaysa Biblia. Una daw ang Roman Catholic kaysa pulong sa Dios. Una daw ang Roman Catholic kaysa scriptures. Una daw ang Roman Catholic kaysa balaang kasulatan. Ayaw mog tuo ana kay lukop na lang na silang pangangkon. Ang tinuod, mas una ang pulong nga maoy nahimong balaang kasulatan. Sa sinugdan mauna ang pulong kauban sa Dios, ug ang Dios mao ang pulong. Ang pulong mao'y naghimo sa kalibutan. Tanang butang sa kalibutan nahimo pinaagi sa pulong. Pulong sa Dios. Nahitabo kana sa paglalang sa kalibutan. Siya ang naglalang. Ang unang kahayag sa tibuok kalibutan minggawas, mingsidlak ang pinakaunang kahayag, mao ang pulong. O kana nga pulong, sumala pa sa versikulo 14, nahimong tao nga mipuyo ipon kanato. Sumala pa sa Mateo Kapitulo 1:23, si Kristo na tao o ang iyang ngalan Emmanuel nga nagpasabot ang Dios ipon kanato. Sa ato pa si Kristo nga mao ang Dios, nga mao sa sinugdan ang pulong, mao ang natao nga mipuyo ipon kanato. Tama ang gilitok ni San Pablo sa Roma Kapitulo 9 versikulo 5 nga si Kristo mao ang Diyos nga nagpakatao, og natao ang Diyos nga mao si Hesukristo. So tama ang gingon ni San Pablo, kay si Kristo mao ang pulong nga nahimong tao. Ang purpose sa mga pulong sa balaang kasulatan, gisulat kana nga mao ang kamatuoran para pagpamatuod o pagpaila og kinsa si Ginoong Hesus. Sumala pa sa Juan Kapitulo 5,
44, 45, 46 o 47. Matod pa, unsaon man ninyo sa pagpakatuo, kamo nga nagadawat sa dungog gikan sa usag-usa, apan wala nagapangita sa dungog nga gikan sa bugto nga Dios. Ayaw kamo pagunahuna nga ako mao ang nagasumbong batok kaninyo sa atubangan samahan. Ang magasumbong batok kaninyo mao si Moses, siya nga maoy inyong ginalauman. Kung kamo nagatuo man kang Moses, nan mutuo sab unta kamo kanako, kay siya nagasulat man mahitungod kanako. Apan kung kamo dili mutuo sa iyang mga sinulat, usaon man ninyo sa pagtuo sa akong mga gipamulong. Ang mga sinulat ni Moses sa first 5 books, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomio, maunay pinakaunang scriptures nga later gideklarar nga Biblia. Ang igo lang nangangkon ang simbahang Katoliko nga sila'y nagdeklarar nga tawgo na siyang Biblia, pero sa pagkapulong sa Dios, walay labot ang simbahang Katoliko. Igo lang sila nangangkon nga mao ni Biblia ha. Bisan pag wala pa'y Biblia, ang mga tao motuog yapon sa pulong sa Dios, gitawag nila Holy Scriptures. Gikan sa Holy Scriptures giilisdan nila og pulong Biblia. Nga kanang pulong Biblia di gani na mabasa sa Scriptures. Sila na nagbuot-buot ana nga tawgon og Biblia. Pero anyway, wala man po ko'y supak nga tawgon sa Biblia, pero sa wala pa na siya gideklarar nga Biblia, ang tawag niya is Holy Scriptures, balaang kasulatan. Og ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Hesus. Kung ang balaang kasulatan ang pulong sa Dios, gideklarar ni Kristo nga balaana sila pinaagi sa kamatuoran, og ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios, buot ipasabot nga ang balaang kasulatan nga karon gitawag na siya og Biblia, mao ang balaang pulong sa Dios, mao ang kamatuoran nga magabalaan kanimo, og kanang balaang kasulatan nagatudlo sa pagpamatuod mahitungod kang Hesus, kay ang sinugdanan ang pinakaunang pulong sa Dios nga sukad kaniadto sa wala pa matukod ang kalibutan. Kana nga pulong mao ang nagbuhat sa kalibutan, mao ang naglalang sa kalibutan, mao ang nagpakatao ning kalibutana, nga mao si Jesus Christ. All about in the Bible is all about Jesus Christ. Tanang naa sa balaang kasulatan pulos naa kan Jesus Christ. Tanang mga bersikulos sa balaang kasulatan nagtudlo mahitungod kang Jesus Christ. Ang sentro sa balaang kasulatan walay lain, mao si Jesus Christ. Ang mga pulong sa Dios magabalaan kanimo. Ang kamatuoran magabalaan kanimo. Nganong nahimo siyang kamatuoran ang mga pulong sa Dios? Tungod kay ang pulong sa Dios nagapamatuod mahitungod kang Kristo. Kay si Kristo mao ang sa sinugdanan, mao ang pulong nga nahimong tao og bipuyo ipon kanato. Karon, tanaw na to ang kasulatan. Ang balaang kasulatan sa katapusan mao ang pinadayag kapitulo 1 versikulo 1. Unsay gingalan sa balaang kasulatan, gitawag siya og propesiya. Gitawag siya og pinadayag. Gitawag siya og revelation. Kinsay tag-iya sa Book of Revelation? Si Juan Revelador? No. Kinsay tag-iya sa Book of Revelation? Ang tag-iya sa Book of Revelation o ang tibuok kasulatan niya nagkanayon, Revelation chapter 1 verse 1. Ang pinadayag ni Hesus Kristo. Kinsay tag-iya sa Revelation? The revelation of Jesus Christ, according to English. So the owner, the proprietor of the Word of God is Jesus Christ. Dili na ninyo ang konon oy. Kamong mga CFD, dili na pwede bisag ang konon ninyo nagkadaghan nga kamoy tag-iya sa pulong sa Dios sa Biblia. Nauna pa si Kristo ang angkon ninyo. Sumala pa sa Revelation 1:1, si San Juan nagdeklarar nga ang pulong sa Dios ang pinadayag gikan sa langit
pinadayag nga iya ni Hesukristo, dili Romano Katoliko si Jesus Christ. Nga gihatag kaniya sa Dios aron ikapadayag ngadto sa iyang mga ulipon. So ang Book of Revelation usa ka pulong sa Dios nga gitawag og revelation ni Jesus Christ. Nga iyang gipadayag ngadto sa iyang mga ulipon ang mga butang nga kinahanglan magakahitabo sa dili madugay o kini gipahibalo ni Hesus pinaagi sa pagpadala sa iyang manulunda ngadto sa iyang mga ulipon o sa iyang ulipon nga si Juan. Atong masabtan nga ang pulong sa Dios, ang scriptures, is the scriptures of Jesus Christ nga matud pa maoy makapabalaan kanimo. Balaan na sila sa akong pulong o ang pulong mao ang kamatuoran. Pag-ingon ni Kristo, I am the truth, si Kristo ang magbalaan kanimo. Pinaagi sa imong pagtuo ngadto kaniya ngadto sa kamatayon niya sa Kalbaryo sa krus o ang iyang dugo nga iyang giula dito sa maong krus maoy pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa mga pulong. Sumala pa sa Roma Kapitulo 10:17 nga ang pagtuo moabot pinaagi sa pagpaminaw nato sa pulong nga giwali sa mayong balita nga hika nato. So pinaagi sa pulong ang matag usa nakahibalo nakadungog sa kamatayon ni Kristo sa Kalbaryo sa krus og ngoy hinungdan nianang tungora mahimo siyang mutuo og maka-avail sa pagkamatarong og pagkabalaan pinagi sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sumala pa sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 3, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya og bulahan ang mga nagapatalinghog og nagatuman sa naisulat niini og ang panahon haduol na. Unsa daw? Bulahan ang nagabasa sa pulong sa Dios. Dili kay nagabasa lang, bulahan ang nagapaminaw. Ikaw nga nagabasa karon, at the same time ikaw nagapaminaw karon, bulahan ka, duha ka rason nga pwede kang hatagan sa Ginoo pagkabulahan. Ikatulo, bulahan dili kay nagbasa lang, dili kay nagpatalinghog lang, og ang nagtuman sa naisulat niini kay ang panahon haduol na. So tulo ka rason nga pwede kang panalanginan sa Ginoo. Tulo ka hinungdan nga pwede kang tawgon sa Ginoo og bulahan, pinalanginan. Number 1, nagabasa sa pulong sa Dios. Number 2, nagapaminaw sa pulong sa Dios. Number 3, nagatuman sa pulong sa Dios. O kanang pulong sa Dios, original niya na mao si Jesus Christ. That's why ang pulong sa Dios nga nakasulat sa balaang kasulatan, tanan nagpunting, nagpamatuod kang Jesus Christ. Buti pasabot, mabalaan ka kung dawaton nimo ang pulong nga mao si Jesus Christ, imong tumanon ang mga kasuguan, mga kabubuton, tanan tulumanon nga gisulti ni Jesus Christ, og ikaw magalakaw kauban ni Kristo, mabalaan ka pinaagi sa pagtuo, og imong dawaton iyang kamatayon sa Kalbaryo sa krus, mabalaan ka pinaagi sa kamatuoran. That's why Jesus Christ said, I am the truth. Pag-ingon ni Kristo nga I am the life, pag-angko ni Kristo nga I am the life, unsa iyang buot ipasabot? Sumala pa sa Juan Kapitulo 15 versikulo 4 hangtod versikulo 1, 2, 3, 4, 5, matod pa ni Ginoong Hesus, ako mao ang tinuod nga tanom nga paras, ug ang akong amahan mao ang tig-alima. Ang tanan kong sanga nga dili mamunga, kini iyahang pamutlon, ug ang tanan sanga nga nga mamunga, kini iyang pagahinluan aron mamungag labi pang daghan. Kamo nangahinlo na tungod sa pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga sa iyarang kaugalingon dili makapamunga, gawas kon magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili magapamunga, gawas kon magapabilin kamo kanako. Matod pa, kinahanglan magpabilin ta kang Ginoong Hesus kay siya ang punuan, siya ang paras. Og matod pa sa versikulo 5, ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga, ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako, mao siya nga nagapamungag daghan, kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. Sa ato pa
si Kristo ang tinubdan sa kinabuhi. Kaya kung wala si Kristo, dili ta mabuhi. Wala gyud kamoy arang mahimo matud pa ni Ginoong Hesus kung wala siya. Mo'y hinungdan nga si Kristo nagpamatuod sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Ang kawatan mo anha aron lamang sa pagpangawat o pagpatay o paglaglag. Ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi. Og sa makabaton niini sa madagayaon gayud. Si Kristo mianhis kalibutan aron sa paghatag og kinabuhi. Dili kay kinabuhi lang ang ihatag ni Kristo. Ang iya pag yung gihatag, abundant life sa English. Abundant life, kinabuhi nga puno sa panalangin ang ihatag ni Kristo kanimo. Buoti pasabot kung makonekta kan Jesus Christ, abundant life ang ato mabatnan. Dili kay kinabuhi lang nga igo makaginhawa. Kinabuhi nga puno sa panalangin. Unsa nga mga panalangin? Sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16, matod pa, kamundo ni mga balaang kasulatan paliw kablihin ninyo, kauban kanako, Juan Kapitulo 3, versikulo 16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ikaw nga naminaw karon, unsay tuyo ngano nga si Kristo gihatag kanimo nga maoy bugtong anak sa Dios aron paminawa pagayo, aron ang tanan apil ka nga naminaw nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. So ang purpose ni Kristo ning kalibutan na paghatag og kinabuhi, dili kay ordinaryong kinabuhi, kinabuhing walay katapusan. Ikaw nga naminaw karon, kung imong gidawat si Kristo nga personal manluluwas, salamat kayo. Dalaygon ikaw og dalaygon ang Amahan. Kay ngano man, anaa kanimo si Kristo. Duna kay kinabuhi, dili kay kinabuhi lang ordinaryo, kinabuhing walay katapusan. Sumagod sa dihang si Kristo, sa dihang si Kristo atiman sa masulubong panimalay nga mao sila si Marta o si Magdalena, si Maria Magdalena, gumikan sa kaguol nila sa kamatayon nila silang igsuon nga si Lazaro. Iyang gi-comfort ang maong managsuon. Yun sa niya pag-comfort, matod pa niya, og si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Ang mosalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi ra gihapon siya. Og ang tanan nga mabuhi og mosalig kanako, dili nagayud siya mamatay. Motoo ba ikaw niini? Pag-ingon ni Kristo, ako maong kinabuhi, siya ang pagkabanhaw. Og anaa sa iyang kamot ang susi sa kamatayon o sa lubnganan. Sumala pa sa Pinariyag Kapitulo 1, versikulo 18, anaa sa kamot sa Dios ang susi sa kamatayon o sa lubnganan. Wala kay mabasa sa Biblia nga anaa sa ubang tao. Matod pa nila ang susi kuno na kang San Pedro, dili na tinuod, wala kay mabasa sa Biblia ana. Og unsa man relihiyon na nagdoktrina nga ang nagunit sa susi mao si San Pedro, bakak na nga doktrina di na mao. Kay ang susi sa kinabuhi o kamatayon, susi sa kamatayon o sa lubnganan, anaa sa kamot ni Ginoong Hesus. Buti pasabot siya ang kinabuhi, siya ang provider of life, siya ang provider of everything. Nabuhi man ta karon tungod kang Kristo. Kaya balo ba ka nga si Kristo ang nagtuko, naglalang kanimo, si Kristo ang nagbuhat kanimo? Sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 7, and the Lord God formed man out from the dust of the ground and breathed into his nostrils, and the man became the living soul. Ang Ginoong Dios, maoy nag-umol sa tao gikan sa abog sa yuta, og iya kining gihuyupan sa iyang gininhawa og nahimong kalag nga may kinabuhi. O say buot pasabot niya na, kinsa may naghimo kanimo? Ang Dios Amahan? Yes, I admit,
nga dunay amahan, dunay anak, dunay Espiritu Santo sa tulo ka persona sa usa ka matuod nga Dios. Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and the earth. Kanang God nga gilitok nina is Elohim. It is a plural in form. Usa ni sa ka plural nga porma, Elohim, kay ang singular is Elohe. So, buti pasabot more than one. Kinsa man na sila. Genesis 1:26, matud pa, buhaton nato ang tao, sumala sa tong dagway, sama kanato og ingon kanato. Nagplano sila nga magbuhat og tao, nag-istoryahanay sila nga nagbuhat og tao. Dili mga manulunda ang iyang kaistorya, kay ang mga manulunda dili creators but creatures. Dili maglalalang ang mga manulunda kundi binuhat pod ang mga manulunda. Karon pag ingon niya nga magbuhat og tao, kinsa may nagbuhat og tao? The Lord God, sumala pa sa Genesis 2:17. Kinsa maning the Lord God? Ang amahan ni? No. Dili ang amahan mo ang the Lord God. Kay di ka kabasa sa Biblia og the Lord Father. Na kay mabasa nga the Lord Jesus Christ sa Biblia. The Lord Son. Pero wa kay mabasa ang the Lord Father. So, wa po kay mabasa ang the Lord Holy Spirit. Sa tulo ka persona, isa lang ang gitawag og Lord. Si Jesus Christ lang. Granting without admitting ang amahan mo ang Lord God. Sumala sa mabasa sa Pinadayag 19, 17 man tingali na, dili ko sure, ako na lang ilon karon, hilangon ako na karon taon-taon. Nga si Kristo mo balik, isip Ginoo sa tanang mga Ginoo, hari sa tanang mga hari. Kung Lord God ang amahan, under di ni Kristo ang amahan, kay Ginoo man siya sa tanang mga Ginoo. Di man na pwedeng ang amahan ni under og anak. So sa ato pa si Kristo Ginoo sa tanang mga Ginoo, may hinungdan nga siya ang Lord of Lords. So katong Lord God, katong Ginoo nga Dios nga nagbuhat sa tao, mauto si Jesus Christ. Ngano sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 nagkanayon no 16, I'm sorry. Si Kristo mao ang kadagway sa Dios nga dili makita. Sa ato pa si Kristo ang pattern. Pag-abot sa 17-18, siya ang panganay, siya ang ulo sa iglesia. So sa ato pa, kung si Kristo ang parihas og dagway sa Dios, nan kay ang tao gibuhat man sama sa dagway sa Dios, sa ato pa ang gihimog sample, ang gihimog pattern, ang gisundugan aron mapurma ang dagway sa tao, mao si Jesus Christ. Siya ang nagbuga og kinabuhi sa imong ilong aron ka mabuhi. So tama ang iyang pag-claim nga siya mao ang kinabuhi. I am the life. Now wrap up ta mga nagpaminaw, no? Wrap up ta, balik ta. Ato ning bukuson tanan. Pag-ingon ni Kristo I am the way, walay lain nga pamaagi aron ang tao maluwas. Walay laing pamaagi nga ang tao makalingkawas sa pagka makasasala. Walay lain nga ang tao makalingkawas gikan sa kalisod, sa mga problema. Walay lain nga ang tao makalingkawas gikan sa mga pagsulay. Usa lang ka pamaagi. Matod pa ni Kristo, I am the way. Ako mao ang dalan. Walay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit ug sa adlaw aron ang tao maluwas. Walay lain, si Jesus Christ lang. Pinaagi lang kang Kristo maluwas ang tao. Pinaagi kang Kristo masulbad ang problema sa tibok kalibutan. He is the only way, si Jesus Christ. He is the way. Siya ang dalan, si Ginoong Hesus. Pag-ingon po ni Kristo nga I am the truth, siya ang pulong. Ug ang tanang mga pulong sa balaang kasulatan nagatudlo ngadto kaniya. Kay kung mutuo mo
Biblia, mutuo pod mo ni Kristo. Kung mutuo mo sa pulong sa Dios, mutuo pod mo ni Kristo, kay ang tanang mga pulong sa Dios matud pa ni Kristo nagapamatuod kaniya. Kung gusto mong makaila og kinsa si Ginoong Hesus, basaha ang balaang kasulatan. Kung gusto mong makaila og unsa ang kinaiya ni Kristo, basaha ang balaang kasulatan. Kung gusto mong makaila, mahibalo sa mga pamaagi ni Kristo sa planos kaluwasan, basaha ang balaang kasulatan. Kay ang tanan mahitungod sa balaang kasulatan, mahitungod kan Jesus Christ. That's why he said, I am the truth. Juan 17:17, balaan na sila sa akong pulong. Kaya ang akong pulong mao ang kamatuoran. So ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Pag-ingon ni Kristo, I am the way, tama. Kay siya sinugdan, siya maong pulong. O ang pulong na himong tao o bipuyo ipon kanato. Ikatulo, pag-angkon ni Kristo nga I am the life, siya ang life giver. Siya ang nag-breathe in og life sa imong mga ilong, mga buho sa imong ilong. Siya ang naghatag kanimo gininhawa. Siya ang nagagunit sa imong kinabuhi. Mao nang matod pa ni Kristo, kung mubulag kamo kanako, wala gyud mo'y mahimo. Kay mianhi ko paghatag og kinabuhi, dili kay kinabuhi lang, abundansya nga kinabuhi. O kana nga abundansya nga kinabuhi, I call it everlasting life. Matod pa ni Kristo, akong pagkabanhaw, ako maong kinabuhi. Bisan kinsa nga mutuog musalig kanako, bisan pagmamatay, mabuhi ra gyapon siya, og ang nabuhi nga nagsalig kanako, dili na mamatay, mutuo ba mo niini? Matod pa ni Ginoong Hesus. Siya ang life, siya ang kinabuhi, siya ang naghatag sa tanan. Higala nga nagpaminaw, sa samang pagi akong ipalaila kanimo si Kristo. Siya ang dalan, siya ang kamaturan, siya ang kinabuhi, og matod pa ni Kristo, walay lain nga pamaagi nga makaadto mo samahan, kundili pinaagi lang yun kan Jesus Christ. Mahitungod sa paghukom, hukman tang tanan. Kung idawat mata ni Kristo, isip dalan, isip kamatuoran, isip kinabuhi. Kaya kung wala nato dawata si Kristo, isip way, truth, and life, kitang tanan mahimong pakyas sa panahon sa paghukom. Kung gidawat nimo si Kristo, isip dalan, kamatuoran, o kinabuhi, sigurado makaabot ka sa amahan. He is the only way. He is the truth. And He is the life. Mga pinangga kong mga igsoon, wala na tayo oras pagpakikuban kaninyo. Gusto lang akong ipabaylo kaninyo pag-usab karong Sabado. Kauban ko ninyo din sa Balutakay, Digo City, sa atuang venue sa kining gitawag o LCMBN Studio venue. So din hita magkita mga pinangga na kong igsoon. O alang sa tanang gusto mo tabang sa tuang programa, pwede mong magpadala direkta sa inyong mga donations sa The Loud Cry Ministries Incorporated bank account numbers 0401-033-449-001 Security Bank, Davao City, Rizal Branch. Osbonako 0401-033-449-001 Security Bank, Davao City, Rizal Branch. Ang inyong deposit slip, picturein ninyo, i-send ninyo sa Facebook Messenger ni Mrs. Marites Amimita nga mao atong treasurer. I-send ninyo sa iya para maresibuan mo. Bahalag online gyapon ang pagresibo. Ikaduha, pwede mo makapadala sa inyong suporta sa atong programa pinagi sa Palawan Pawn Shop, RD Pawn Shop, M. Lulier o Cebuana Lulier. Ang inyong mga control numbers, transaction number, i-text ninyo kay Mrs. Marites Amimita. I-text, i-inform siya nga nagpadala mo, mauni ang control number or mauni ang transaction number. 0965-429-6761. Muna iyang cell number. Osbonako 0965-429-6761. Osbonako ha? 0965-429-6761. Pangutan na po siya kung doon na ba siya GCash.
Kaya para pwede po mo mag-GCash. Okay? Yes, salamat daan. Doon natin GCash din nga gina-announce na to kining GCash number ni Mrs. Mary Ann Medidas, ang atong former treasurer. Mrs. Mary Ann Medidas, doon na si cell number nga at the same time maupod ang iyahang GCash number 0917-718-0269. Mao ni ang ato ang cell number or GCash number nga padadaan nato sa mga donors, no? Pinagi kung na dunay mga donors nga mag-send. Okay, so doon na tayo mga pipila ka mga kaigsuonan nga gusto na tong pasalamatan, na ipadala inyong mga donations sabay ang mga resibo para ma-acknowledge mo, maresibuan mo. Niya, salamat kayo sa tanang mga nag-send pinagi sa GCash, sa mga suporta sa programa nato rin sa radio alang sa tuang buhat sa pagpadayon dinhi sa kahanginan. Okay. Ang Dios magauban kanunay sa tanan nato mga donors o mga sponsors. O salamat po kayo sa tanan nagagamit sa Plus Ultra Plant Vitamin nga mga farmers. Thank you very much kaninyong tanan. Nakatabang mong dako sa tumbuhat diri sa radio o sa tanan kaninyo. O sa tanan nagagamit sa Tyresol o Renal Boost. God bless you and more power to you. Okay, wala mo kitay oras sa ngalan na lamang kanimo sa tanan nato mga tigpaminawan. Sa ngalan kanimo kang Jesus Christ, kimatong great provider, ako sab inyong kapamilya ni ulipon sa pagwalis may balita, Pastor Israel Villaver the First, magayon kanimo, samtang ang tao muhilak, makiglalis ug makiglantugi kana nagpasabot nga wa pa siya kakubsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit, apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay, ug magapanalangin kanimo, mao'y among pag-ampo. Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon ug kaligon sa mga sanga niini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro ug adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Pilia ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibugol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o uban pang mga balatian? Ayaw ka balaka, kay adunay solusyon nila ng tanan. Ani na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Ang Tyresol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Usapain niya, Deolat. Palit na mo. Mapalit sa musunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vigilis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitolio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug
Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.